alagad usa ka sakripisyo. Kung bati gani kag batasan, pasalamati ang Dios nga nindot kayang testimony sa diyang mga lagad na ka. No? Daghan ka gipatay o palahubog ka, hingulat ka kag-asawa, grabe ka kabarumbado, apan sa diyang imong gidawat si Kristo, nakabalik ka sa presensya sa Dios, grabe nga testimony. See? Ako nagpasalamat sa akong buhay nga Dios nga ako sa iyang gigugma, grabe ko kadautan, apan gitagaag higayon sa Dios, ingon ana ang testimony. Una maigsoon nga ayaw nagtuguti, kung naa ka ana, salamati ang Dios. Ayaw ingon nga na tao magugkong yabag tatanan, yabag tatanan. Kitang tanan na tao sa kasalanan wala exempted, but one day ang Dios nagatawag. Gisultihan ka nga kung usa kasi ang mga anak, remember my words. Dayon mo dudto ka simbahan, ngano magpabag-o ka sa espiritu sa imong sanabutan. Hinay-hinay kag brainwash aron nakuha ang daotang una-una, daotang pangandoy, daotang tinguha, hantod mabiyaan ang kalibutan ug makita si Kristo sa imong kinabuhi. Ayaw kalimot maigsoon 40 days. Si Lord Jesus Christ nga wala mo kaon, wala mo inom and 49. Iyang ibiyaan ng kalibutan aron lang iserve ang iyang kaugalingon ngadto sa iyang Dios ug aton Dios. See? Listen to us. Adunay mga paghago, adunay mga pag-antos atong pagpangalagad hangtod nga atong i-display si Kristo sa atong kaugalingon. Dili na pagpangalagad pinagi sa kwarta, dili na pagpangalagad pinagi sa bugas, kundi na pagpangalagad kalipay nato kang Kristo nga giluwas og nakadungog kaniya. Palakpakan natong Ginoo na Hesus.